Hello mga friends, anian nausab kita sa bag-o na akong episode. Ato karong paghisgutan kung unsaon pag-protect sa mga importanteng data ana sa imong computer. Ang Windows dunay daghang pamaagi sa pagprotektar ug ang usa niini mao ang BitLocker. Sa BitLocker pwede nimo butangan password ang imong pag-open sa hard drive aron dili na ma-open bisan kinsa nga wala tagaing authorization. Ingon na niini ang mahitabo sa imong hard drive nga naka-BitLock. Dili na siya madali-daling ma-access sa user kung siya na protected na. So mangayo siya unya og password kung gusto nimo siyang i-open. Ining akong demonstration karon sa akong example. Ang akong hard drive, drive D, nakabitlock. So gusto na ako siyang i-open, mao kini ang dialog box para sa password. So imong i-enter dinhi ang password aron ikaw maka-access sa mga file sa iyong computer. So ay paglangan kini atong pagasundan. So dinhi nakita kung computer tunay tulo ka partition niya ang kining drive di nakabitlock na. So may siya location is not available, access nila. Okay, so anyway, sa drive F wala pa din siya ma-BitLock. So in order to protect, so to activate the BitLocker, imong i-right click din. Okay, so did i-turn on nimo ang BitLocker, i-click lang. So mana siya, money saving ka. So I'd like to select the first option, just to protect my drive using a password to unlock the drive. I-click na to din and then type the password. Okay. Type lang, i-retype. After ana, i-click ang next. Okay, ito lang pa-button. So yun siya, save the recovery key to USB, save the recovery key to file. Okay, and then okay, save. Yes, then next. So mo na siya, yan ang isugdan ang pag-BitLock sa drive F. So it will take some time, ato na lang siyang pabuton kung ano sa mahuman.
Okay, nahuman na gajud. So ato ni i-close and reboot the computer to take effect sa changes. Okay guys, nahuman na doon ang atong pag-encrypt sa atong mga partitions. So ano yan na atong tanawon o na-protected na ba kining drive C o drive D o drive F mo ni sa mga partition meaning maong laptop. Drive D is protected already and drive F, so atong tanawon o ma-open na i-click na po dere. So mo kini sa resulta not accessible sa drive D usab mo gihapon not accessible tungod kay naka bit lock. Now aron ma-open siya isang i-unlock, i-right click na to dire and then unlock the drive. Humana na mga isang password. So unsay imong gihatag na password sa pag-encrypt, unsay imong hatag na password sa pag-unlock. Okay, that's it. Go guys, mga guys, mao na ni ato nang ma-open ang akong hard drive. So na-open na. Huwag din lang ko to mga guys. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel.